Mayong adlaw pag-usab mga kahigalaan o mga kaigsuonan. Nagapadayon kita niining atong paghatod sa pulong sa Dios ng mao ang Biblia nga atong ginauhag ang tanan nga hinut-unta nga inyong patalinghogan kining inyong kabus nga magawali sa ebanghelyo nga naghatod kita sa kamatuoran pinagi lamang sa balaan nga kasulatan. O nagapangaliya ako kanunay sa Ginoo nga kitang tanan anaa sa maayong panglawas nga bisan pa aduna kitay mga problema usahay naa sa kalisod mga kapitos kulang og pagkaon say walay bugas walay sapi pero padayon kita nga manginabuhi uban kanato ang Ginoo. Busa kining atong padayon sa atong Bible study. Ang ato karon istoryahan mao ang mahitungod sa Dios. Kay ang Biblia diha man ay sulat ang tanan niya mga pulong. Busa kinahanglan ato usab ilhon o kilalahon, makilala nato ang Dios nga makagagahom aron atong mahibaluan ang iyang pagka-Dios. Busa, ang Dios wala siya'y sinugdanan o siya diha na matud pa sa Salmo Kapitulo 90 versikulo 2 mao kini ang naisulat sa Biblia. Sa wala pa patunghaa ang kabukiran kun ang yuta ug ang kalibutan nga imong gihimo bisan gikan sa walay sinugdan ngadto sa walay katapusan ikaw mao ang Dios. Nga matud pa sa Biblia ang Dios walay sinugdan ug walay katapusan. Dios na siya. Ngamot ipasabot niini ang Dios milungtad na siya. Sa wala pa mahimo ang mga langit ug mga yuta, Dios na siya. Ug sa iyang pagka-Dios, sumala sa Biblia Hebrewanon sa Hebrew Bible ang pulong nga Dios in singular form usa lamang siya. Wala siya'y lain nga kauban sama kaniya. Kato pa, nag-inusara siya. O sa Hebrew, ang Dios nga singular form, ang tawag ni ana El. So, ang Dios, nag-inusara, buti pasabot sa nag-inusara nga Dios, El. O ang Dios
nga nag-inusara pa lamang sa Hebrew El, singular form, ang iyang pagka-Diyos, sa natural niya nga pagka-Diyos, siya Espiritu. Nisulat ka na sa Juan Kapitulo 4, versikulo 24. O mao kini ang naisulat. Ang Diyos Espiritu. Ug ang mga magasimba kaniya kinahanglan managsimba diha sa Espiritu ug sa kamatuoran. Sa ato pa ang Diyos sa Hebrew El, singular form, siya Espiritu. Og ang Diyos nga Espiritu, siya balaan nga Diyos. Sa ato pa siya Holy Spirit, ang Diyos balaan. Og ang balaan nga Espiritu nga mao ang Diyos, singular form El, ang iyang gihuptan o diha sa iyang kaugalingon, sa iyang pagka-Diyos, aduna siya'y gahom, kaalam, kinaadman ug salabutan. Kining iyang gahom, kaalam, kinaadman ug salabutan, mao kini ang iyang pulong. So buti pasabot, ang Dios adunay gikuptan nga gahom, kaalam, kinaadman ug salabutan, pinagi kini sa iyang mga pulong. Busa ang Dios makamao siya pagsulti. Makasulti na siya. Makalitok na siya og mga pulong. Ug uban sa iyang pulong mao ang gahom, kaalam, kinaadman ug salabutan. Mabasa nato kana sa Juan Kapitulo 1, versikulo 1. O kini maoy naisulat. Sa sinugdan mauna ang pulong. Ug ang pulong uban sa Dios, ug Dios ang pulong. Ug sa Juan versikulo 1-2, kini siya sa sinugdan uban sa Dios. Sa ato pa ang Dios uban kaniya ang iyang pulong. Ug kining iyang pulong mao ang iyang gahom, kaalam, kinaadman og salabutan.
Kay mauman kini ang gamiton sa Dios sa paghimo sa tanang mga butang. Ug sa Juan Kapitulo 1, versikulo 3, ang tanang mga butang nangahimo, pinaagi kaniya. Ug niadtong mga nangahimo na walay bisan unsa nga nahimo nga dili, pinaagi kaniya. Busa, pinaagi sa pulong sa Dios nga adunay gahom, kaalam, kinaadman og salabutan, mao kini ang gigamit sa Dios sa paghimo sa tanang butang. Pinaagi sa iyang pulong. Nga uban sa iyang pulong, mao ang gahom, kaalam, kinaadman ug salabutan. Busa ang Dios aduna usab pangalan. Ang iyang pangalan matud pa sa Hebrew nga pinulungan, ang iyang pangalan YHWH. Ginatawag nga tetragrammaton, YHWH. So ang Dios adunay pangalan, ang iyang pangalan YHWH, tetragrammaton. Ang uban niana sa translation sa Biblia, Yahweh o kaha Jehovah. Naisulat ka na sa Deuteronomio Kapitulo 4, versikulo 12. O mao kini ang naisulat. Og misulti si Jehovah kaninyo gikan sa taliwala sa kalayo. Hidunggan ninyo ang tingog sa mga pulong. Apan kamo wala makakita. Ug dagway nakadungog lamang kamo og tingog. Busa ang Dios in singular form L, nag-inusara lamang siya, ang iya lamang kauban mauna ang iyang pulong. Ang iyang pulong gihuptan niini ang gahom, kaalam, kinaadman ug salabutan. Ang Dios nga espiritu nga mao si Jehovah, dili siya makita. He is an invisible God. Busa timan ana to mga igsoon ug mga higala, ang Dios walay sinugdan, wala usab siya katapusan. Diha na siya sa wala pa himua ang langit, yuta ug tanang mga butang. Ang Dios sa Hebrew sa wala pa mahimo ang tanang butang, singular siya. Nag-inusara lamang siya. Ang iya lamang kauban, kamaon na siya musulti, sa ato pa ang iyang pulong, mao ang iyang kauban. Ug ang pulong mao adunay dala nga gahom, kaalam, kinaadman ug salabutan. Ug pinaagi sa iyang pulong mao kini ang iyang gamiton sa sinugdan aron mahimo ang langit,
yuta ug tanang butang. Good morning. Kini mao ang inyong kabusid taon nga magwawali. Pastor Absalon Rabadon Jr. nagahinaot nga kamo ana kanunay sa maayong panglawas. Praise God. Hallelujah. Amen.